Sabi yung Bible sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Sa kabok. Ang basaw na, paminaw. Yan siya. Therefore, my dear brothers, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Bisaya dong, laro na dong. Busa hinigugma kung mga igsuon. Si Mickey, wala Kini pa siya. kinahanglan magpakalig-on kamo ug dili matarong ug sa kanunay magmadayagon sa buluhaton sa Ginoo. Sa nasayran ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpang nga budlay sa dili makawang. Dili makawang. So, kuha ni siya, mensahe ni siya nga to sa church sa Corinth, di ba? Murag conclusion na niya. Kano sa kamo ingog therefore, conclusion na niya sa tibok nga chapter 15 siguro yung gisgutan dire. Siya, therefore, my dear brothers. So, yan ang mensahe dito sa church sa Corinth, no? Yan ingon siya, stand firm. Sa ato pa, na-testing na sila, nag-face sila mga test and trial, yun. Kaya nga naman kaingong sila, stand firm. So, sabi sa'yo na stand firm. So, may stand firm, magpagmalig-on din na yung, ano? No? May stand firm, lig-on sa ito ba? Bisa gusto akong pa. Steadfast. Oh, mura na siya. So, sabot niya, bisa kung saan pa ni mo, na mo push ni mo, di ba? Kasuhay ka na, kanang duwa mo, kanang bira-bira bitaw, siya tagupuar, birahon mayo ang makabuhi, katong dili siya maka stand firm, di siya maka lig-on og barog diha, di siya maka panukad og maayo, igbira na, mapildi gyud ka. O tunay mo push mo sa luyo, wa ka mang tarog barog, mamumo gyud ka, di ba? Ngana man na siya, no? Kinahanglan yung klaro yun, stand firm yung magmalig-on kagit sa imong kagalingon. Mao na, isgutan na pirmi sa Bible, na pirmi kang magmalig-on. Labi na gayud anang makatubang tag mga pagsuway. No? Kay diha man makita kung unsa ka kalig-on, unsa ka routine, unsa gid ka lawom ang imong gamot dito sa Ginoo, di ba? Unsa ka basig tingal lang gamay, surrender na rin ka. No? Na makaingon ka, although sa ato ang sitwasyon, makaingon sa ko nga night times nga murag sa kakita mo sa bagyo, anong bagyo ba? Awa mo kagawas ko diri sa balay ko, no? Kami sa una sa bukid, kakita mi nga kahoy kan hapit na matumba. Mag-ana ng kahoy, yang yuta mo liklihok. Kita mo siguro mo sa TV siguro ana. Ako may natuwang kahoy na katong na ako ano, kalitutuwang ang kahoy ato. Pero kanang prior na ang nakapaligon sa kahoy kay ang iyang gamot ni dut og lawom. So di siya basta-basta matumba. Nga inig-ana niya ang iyang gamot, ang ngunit man makita bigini mo nga naay man magana man ang tingog ba nga magana man ang katangtang ang gamot. Mao sa nastuwa usahay, di ba? Mga kastuhanan ba? Na ituo tas ginughuwa ta Lord. We are patiently waiting sa imong intervention, sa imong divine intervention sa gayon. Labi na gyud kita wala tay income, di ba? Wa gyud tay source of income nga kakwarta ta nga atong magamit sa atong daily nga expenses, no? Ya, naghuwat kita, patiently waiting, di ba? Pasensya ro ta gahuwat kita sa Ginoo. Makanus ani mulurang ni siya. Although ang coronavirus, ang pressure sa gobyerno, ang pressure sa atong kaugalingon, murag may naghinay-hinig duot na to ba? Nga matumba na ta halos. Diha na masukod kung unsa gyud ka lawom ang imong pagtuo sa Ginoo. Routine biyo ka. Ang imong gamot, wa ba mo tungtong sa bato? Nakaduot ba gyud dito sa yuta, sa pundasyon nga gusto mo itabo sa Ginoo? Nga while nagsisag inginana, di ba? Kita igong kahoy sa naso. Tungos kaligos kayo, kita ka malaksi ng sanga niya, di ba? Malaksi ang sanga, di ba? Bagyo. Magtanaw mong bagyo, tapos bukid sa una. Bata o dito migpuyo sa una. Igbagyo nga ng mga kahoy, tungos kaligos niya, di sa matumba. Mga bali na yung sanga. Yung anak kakusog ang puwersa sa bagyo. Kinatug-atubang mo, pandemic. Pandemic ba? Minawagit. Kinatug-atubang ang pandemic. Mura siya nagbagyo ni Agis ng kinabuhi. Pila na kabuhan, wala tayo trabaho, no? March until karon. Mura gikuso-kuso taman itong bagyo kay 2 to 3 days man na. Wala na. Pero grabe ang
devastation, gabi ang kadaot nga gida sa bagyo. Mao sa nihitabo karon. Ato giatubang karon. Ni warn si Paul, which is applicable sa nato, ni warning siya dito sa iyang mga kaigsuonan sa Korinto. Na stand firm lang yun. Yan ingon siya, let nothing move you. Ano siya? Unsa may Bisaya na dam. Kanang let nothing move you ang iyang pasabot ana. Nga di gyud ka mo move, mulihok, di ba? Stand firm. Di gyud ka mo balhig, di ka mairog ba? Dili matarog. O di mairog, di matarog. May ang ingon. Pasabot niya. Mo mawitan na sa ba? The best example sa mga sa ako lang isa pa. Ang best example means la sip-sip ang ganyan. Ang ilang sample na kawayan na kadugan ang ilang term kawayan na tuhan no. Di ba? Kanang di malihok. Dili ba? Kanang tawgon gyud kag kawayan sa imong kauban, meaning sip-sip ka kanang Dikit kay ka. kung asa ka pabor adto dito dapig. Kung Asang bagyo dito oh, ba? kung batan, uy. Murag maawayan ko niya, to na dito nag-away. Anin sa kuspikas. Ano ba paling-paling ba ang desisyon ba? Mura sa kawayan kaya ang kanang kawayan bisag usa ka kusog sa bagyo, my loves. Di gina sa kayang balion sa bagyo. Kay ikusog sa hangin. Mo na naman siya. Igbali sa hangin. Maganahan na siyang kawayan. Bamboo? Oh. Yang kawayan, di na sa kahoy ya. Mao na siya tallest grass. Mao na siya. Barog. Wala ingon niya kung tawgon mo kawayan man ka. Pasabot yan na balimbing na nako. Pasabot mo si balimbing. Kanang kung asay mo kapabor ato ka dito. Kanang balimbing ka ba di ka palitan suod kay kaani niya. Uy, wala naman si Ayo ara sa kuspikas. Wala naman si Ayo ara sa kuspikas. Ano ba? Balimbing ka ba? Imong loyalty wa pirmi ato to ana batan. Sigag pangupya ato to kana. Karon mo sa katuon ara sa kuspikas yun. Ano ba? Uy ana bitaw. No? Balimbing na siya. So dapat Mangupya tayo ko. wa ba ako lang sampol. Sa kuya na nang. Oh. Ako lang sampol. Kung asa gaytong pabor tuwa siya. Di ba? Palitan ingon. Ako management side ko. Karon ang management pabor kay tuos management sa gandig. Karon nakakita ko sa presyo sa away sa mga tao. Di balhin sa ko dito sa mga tao kay di ko gusto makontrahan ko sa mga tao. Kaya ang tawag ana balimbing na sa klase sa tao. Wala sila baruganan. Wala sila baruganan meaning wala sa mo stand firm. Ang pasabutan ni Paul nga mo stand firm yung kuno ya dili yung ka mas mairog. Dili yung ka mairog. Sa usaon pa mabali-bali man ka diha stand firm magyud ka. Di ka ma-move. Kaya na buhaton di ba? Kung rooted ta sa Ginoo, rooted sa Word of God, nakasabot ako sa gipasugo sa Ginoo nato sa tong kinabuhi. Bisag unsa may tabo sa kalibutan, kung sa atong giatubang, di gyud ta mopahawa sa Ginoo. Kini atong gituban mura ni sa Ginoo, di ba? Mao ni akong common ground, Ginoo. Kumuhawa ako ni meaning hawa ko sa Ginoo, di ba? Dapat nakagamot ko diya para di ko basta-basta malaksi diyang lugar. Magutay-gutay man ko, pero pabilin ko sa Ginoo. Mao na yang ingon stand firm, hindi gyud ka dili ka matarog, hindi pa gyud ka mairog, no? Kung may kag firm, ligon kayo. Firm gyud siya. Pero na, I have a firm judgment. Mingon sila, ang desisyon niya maliso pa yung buko sa kawayan. Kuyawa ng terminolohiya, no? Na ang kawayan di ba ginamaliso ang buko ana? Pero mingon sila, maliso pa kuno yung buko sa kawayan sa desisyon, meaning kung makasulti kay sa mao ni, mao na gina siya. Ba na yung mga tao nga ana bitaw? Na firm kasi silang judgment decision. Dili mana kasi sa tao di na sila mo-compromise sa kalibutan. Nag-compromise, di ka mo-compromise sa kalibutan. Mao na mga firm sabot ni Paul. Bisag unsa pa mga pagtasuway ni agis mong kinabuhi, di ka mubuok sa Ginoo. Nya dili ka mo pahawa. Nya disumpay gid siya. Siya always give yourself fully to the work of the Lord. No? Bagyo man si mong kinabuhi, when you are rejoicing or naa ka sa pagsuway, naa ka sa testing, naa ka sa panahon nga dili ka uncomfortable ka, dili ko no ka muundang wala sa pag work for the Lord, you know. Lisod no? Wala ang lisod kayo. Magunahon na ba ka sa imong kanon matag-adlaw, pero ingon man Ginoo nga tagaan tanyang tag-adlaw. Di ba? Pero kung imo naon, kung imo yung gamiton imong kabrayt, gunahon na ka. Malabad imong oh, Bible pa yung ko nga wa ko'y bugas. Ana ka di ba? Ang isulti yan diri nga kuang ko no? Always give yourselves fully to the work of the Lord. No? Kinahanglan kanang na
Kusog-kusuhon ka man sa kusog nga bagyo, di ko ka muundang og pagpahimaya sa Ginoo. Nga imo siyang ano sa lang malipay ang Ginoo kit. Kung mag-ampo, basa Bible. Unsa pa man? Kana imo dili man na siya imo man ginang obligasyon nga imong buhaton. Pero unsa may gisugo sa Ginoo gini mo? Huwag ka nang tumanon. Sige, O nya, dapat mahibaw kita unsay angay na tumanon, di ba? Kung sige nga tumanon ako ang sugo sa Ginoo, nya wag ka kibawon sa gisugo sa Ginoo. Ang tanan naa sa din sa Bible mao ni life manual, di ba? Nalibog ka, dali mo kita Andre, yung si tambal sa libog. Mura sa medicine book. Kanang mga bagong doktor, bantay wala. Nga, igduaw nyo nga to, o pa sa kibaw sa mo sakit, o sa sakit nimo. Butod ang tiyan. O kayo na dyan dito. Butod ang tiyan, sakit ang tiyan. Ano sa balin-balin ang sakit sa tiyan? O kabli na siya. Mao nang tambala. Mao sa nang Bible. No? Mura sa nagpapalit mo og gadget or electronic device. Wa mo kibaw na manual pa da. No. Uy, di man ko kibaw mo sit up ani. Pag-abot na itong TV sa una. Wa ko kibaw sa ni. Gibasa na ko manual. Naon din siya dapat maghimo kag mao ni connect nimo ana, di ba? Kibaw ka. Ang uban, was na kibaw nga ang Biblia is fully equipped sa mga solusyon sa problema. Dili man sayo pang mo-share pugka sa social media. Pero i-share mo dito okay man, pero murag imong ipahibaw sa tibuok kalibutan unsa imong problema, di ba? Imong ipahibaw instead nga directly nimo itug-an diri sa Ginoo. Basa ka Bible, ampo nimo, di ba? Ang prayers mao nang time mga magkikistorya sa Ginoo, di ba? Nga Lord, kung di ka magkikistorya sa Ginoo, do you think close mo di? Oh, meaning to say, kung di mo mag-istorya din agi mo close ana. Nya kung ikaw rin nakailan niya, nya siya wa kailan mo, pareha ikaw kailan ni Juan. Duterte. Ha? Ay, kaila ko, pero di mo yun nag-talk sa personal. Oh, kailan ka Duterte? Kasama na Duterte. Kailan ka? Presidente. Kailan ka niya? Presidente, ay. Sigurado ko presidente na sa Duterte. Sa Pilipinas. Ikaw, Kit. Kailan ko anak niya Ha? Duterte kailan ka? Oo. Kinsa may imong tan-awon PN Middle East TV? Kinsa na imong paborito niya? Kita niya. Ano yung PN Media? Ha? Simon Cowell? Kailangan Simon? Niya Simon, kailan nimo? Wala. O mao na dia. Parihar na ana. Hindi ko sigtang sa mga. Parihar na ana. Di ako gisampol parihar na. Ikaw nakaila ka ni Jesus. Jesus Christ? No? Mati. Nakaila ka ni Jesus Christ? No? Abong utanas Jesus Christ wa kaila nimo. Kaya ano, hamang ka mo sampit ug kam doon inana na So, siya. sa pray. Oh. So, kailan Jesus? Inana na siya. Pray, di ka. Parihar na ba? Kaila ka Duterte. Parihar na ba? Nadi siya. Parehas na ba nga? Kaila kang Duterte, pero Duterte wa kaila nimo. Kaya ano, wa mo relasyon, di mo close. Mao sa na ang Ginoo kinahanglan kanunay kang sampit niya. Para makaila siya nimo. Ya, uy naamday ko yung anak sa Ginoo nga si Mickey, o si Kit, Tricia, James ana. Kaila ang Ginoo ninyo. Kaysa maghilom-hilom lang mo. Moingon di mo, tibaw man Ginoo sa akong needs. Kana sa garbo man na siyang di ka mulitog pagampo. Garbo na siya. Dapat imo gilitok nga nangayo o ginahanglan ka ana kay pareha ko nang moingon mo na ko. Ako papa ko niyo, yan mo project. Nya moingon di ka, di lang ko moingon papa project, kibaw na siya. Na need yun na nako. Kibaw di ko sa paliton ninyo. Kibaw di ko sa kinahanglan ninyo. Di ba ako kibaw? Mo sana inyo gilitokon. Sulti gini nyo nga, Lord, ginahanglan ko ani Lord. Mo lang magampo mo yung litokon gid Lord. Inyong i-explain sa Ginoo. Di ba? Pero balik ta din ingon siya. News poll nga, stand firm yun. Di ka matarog niya, di ka masibog niya. Ningon siya, always give yourself to the work of the Lord because you know that your labor in the Lord is not in vain. Siya, dili ko na makawang. No? Dili ko na makawang. Saan ang makawang? Saan ang makawang? Vain. Oh, din siya, because you know that the labor in the Lord is not in vain. Nga imong pagtrabaho sa Ginoo, dili siya makawang. Saan ang makawang, Miles? Dili mawa. Ha? Dili ma-worthless. Oh. In English mo gyapon la. Bisa na mo. Dili siya mapagkawalan Di masayang. dili siya Siya masaya. Oh, dili siya masayang. Mao na siya. Dili siya masayang kay siyempre Isunod ron ka sa isunod. kinsa may imong Dili mawa. oy paminaw. Kinsa may imong gi-work day, kinsa may imong gitrabahoan. Di ba? You work for the Lord. So makawang gyud nga work for the Lord. Yang Ginoo siya man ang provide sa tanan. Sa
Sa tanan yung kwarta, good health, grabe kayong Ginoo provision. Wa tay kwarta pero maay man tag panglawas. Worth millions na siya, Melos. Di ba? Imagine mo, James, usa lang ka opera, 80,000. Di ba? Kung di ka may panglawas, May sige, sukat ka. di ba? Nakakasabot mo sa atong istorya ng gabi eh. Ang Bakit ani? Natong isgutan ron? Na bisag unsa pa atong pagsuway bagyo niagis ng kinabuhi kining pandemic usam ni ron. Ang uban gihimo silang opportunity nga negosyo siya. Kaya inanam na either it is as circumstances man na siya nga, either it will pull you down or mao na sa himong negosyo. Kaya atong sitwasyon kay naghuwat man yun ta sitwasyon nga mo adto sa trabaho kay kumpanya gadaggan niya kita rewa kadto. Wa ta ka negosyo nag totally dependent kita sa Ginoo. Huwat inon tatapulan siguro mga nang ginawa. Tapulan yung mga tawanan ng negosyo. Di ba? mga tao kita na ito sa bulan mo sila. Oh, Bisyo sila. tapulan ba sila? Huwag mo ginawa sila. Ano ba? Una, Sumuli sila. pasalamat sa Ginoo kay nagi pun tigikaon, di ba? Mao na tigikaon sa Ginoo nga ana siya, stand firm gyud di ka matarog, Kamada. di ka matarog ug di pa gyud ka sibog nya. Continue you ga always give yourself fully to the work of the Lord. Di ka kalimot nga magpadayon niya pon pagampo o pag trabaho alang sa imaya sa Ginoo. Nga mo-share ka sa imong mga amigo, di lang kay masikag do Mobile Legend, di ka masikag do og Royal High, Roblox, Korean movies, tulog, di ba? Dagan-dagan sa gawa, sa kasaka, bantay-bantay sa mga silingan, tanaw-tanaw, anong inana ba? Dapat imo i-share sa mga kaila. Naamang Ginoo, importante mo yung Ginoo. Di ba? Inaana na siya. No? Work for the Lord yun. Inaana. Ako, stress ko. Lord, pero sabi ng tampuan ni Lord. Sabi yung plano Lord. Kaya, yung una sa tanan, di mo ta puyo ni lugar ba? Yeah. Kulang ta sa mga kaila. Gamay ta kaila ni lugar. I don't know. Let's say what. Noon lang ibala kung sa iyang plano. Kasi no opportunity na makatrabaho tagbalik kasi pumaagis Ginoo di mita kay bawo kung sa takadugay hangtod din kay dili man atong balay gaabang naman ta rin so basic provide tas Ginoo atuan so mao to timan ini ninyo ang isulti ri sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58